nalang ko i-share ba kaning bahin sa atong mga problema ba. Kita pobre man gid ta. Ako maangkon gyud ko nga pobre ko kay sa pagtubo na ko ning kalibutan, pobre gyud kay akong ginikanan. Nagian ako na tanang kalisod kanang bughaw kahoy, mga buog tubig sa una layo kayo. Nya kulang pag mga pagkaon usahay magkaon ra puros kamunggay. Mais rang kanon. Usahay naglisod pa ganing panihapon. Malipay na mi sa una og dalan mi sa among ginikanan og kanang gasa nga mga pan. Tinapay ba. Kani bitaw nakita niyo sa Facebook nga malipayon ta kay gasigitag vlog. Abi niyo lingaw-lingaw ra gina siya. Gilingaw-lingaw na to tong kagalingon bisag daghan tag problema. Munang malingaw ta usahay murag makalimot ta sa atong mga problema pod ginagmay. Kitaw ra mo ta di mo na to malikayan ang mga problema. Kay balo man ko nga kanang uban ng lantaw diha daghan pod mo mga problema. Parehas ta. Unsa may inyong mga problema ron i-comment ko na og unsay kadako inyong problema. Ako malipayon ko sa inyong tan-aw kay ga-vlog ko pero daghan bi ako problema. Nabi ako'y mga utang. Kaway-kaway diha sa katong napoy mga utang. Kibalo mo ko nga kasagaran sa mga tao ron daghag mga utang. Nakautang man ko sa una tungod aning negosyo ba. Gitukod ko barbershop nya nalugi. Muna nang pabilin akong utang ron sa cooperative nga 40,000. Napakoy hulam sa akong igsuon 25,000. Nya akong motor na prinda pa nako og 20,000. Mo nang nagitay problema. Mo nang makaya ra man nato naghinahinay. Ang trabaho ra gid ta aron makabayad. Di ra gid ta magpakawala sa paglaom. Bayaran ra man nato na kay interest abtik pa ta. Kabalo pa ta trabaho. Mabayaran ra gid nato na tanan tong mga utang. Panikamutan nato nga di na ta makautang pero moabot gid usahay ang mga nagi mga emergency ba nga makautang ka tungod sa mga problema. Mga nakay sakit-sakit ka nana. Usa po niyang hinudan nga nung nag-vlog ta kay basig nakapasar naman ta pero gagmay pag earnings ato nga base day mo dako atong earnings maka luwas ta usahay sa mga kalisod ba. Pero wala mi ko nawad ipaglaom ni salig ra mi ko sa Ginoo. Kay balo ko nga kanang mga problema gihatag na niya para maningkamot ka nya kinahanglan makahinumdum gyud kaniya. Ang uban diha ron bugat na kay nag ipas-an ng mga problema murag di lisod na kaya murag di na makaya pero ay lang mo surrender. Ampo lang mo sa Ginoo then paningkamot kay maabot ra gid ang panahon nga maimpas na ang tanan nimong mga utang wala na kay problema. Wala gyud imposible sa Ginoo basta mo salig ra kaniya. Nya palihog ra share ani nga video mga idol og nakarelate mo ani. Daghang kay salamat ninyo.